Jake, Ah. mabay kami buwas. Pwede Hindi yung naman, ma-check sa Buru-Buru. Buru-buru? Hindi naman, Pin. Santa Cruz. Anong Pa-check mo bike ko, Bi. project sa bike mo? Anong Do, problema? kulang hangin. Kulang nga, ito ano mo na hangin, ligad. Ang sano? Ito paglakat niyo. Last ko nga bike to, kulang man hangin. Ito kulang hangin? Yes. Amo na, okay na iban? Lagtok eh. Lagtok saan? Bot, di na magkakarang. Hindi na lagtok. May kalagtok sa bike mo. Oo, gini. Ako lang may kaligko. Sinabi na may kalagtok. May kalagtok. May kalagtok-lagtok. Hindi na tampi. Magano, magsikad ka? Pagsikad ko, yes. Nason? Anong inalagtok ya daw? Ang chain naman? Ang Doon di ko ang chain. Basta may gagahod. gagawad? Nagagawad ka. Sure ka? Oo, gani. Na prank mo ko ah. Sure ka? Oo, may gahod. Gagahod. Sige. Ilang taon na. Ilang taon na lang. Whoa, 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 Ako sila? Ano ni? Ay, di. Nagano kami. Langsang? Arceo. Arsiyo? Nanguha ka to langsang sa Arsiyo? Amo na ko sa construction itong bago. Ay, Gani ako sa babaw. Laba-laba, be! Laba! Tudloan na ni paano mga kayo sa may silan, gagwa, oh. May silan, pre. Pharmacy. Dako naman para masil. Baker. May hara ko na bra para si mo, okay? Okay guys, bago talang nakita guys, no? Nga ang kay madam galing nga guma nakatapak sa langsang. Hindi nagatapik na di, no? Break to bla. Break ta. Gamo na sa katapak na langsang. May lang may sealant siya, nakapuli siya sa balay. Ang gani, tawag gid, sugat, no? Anyway, so, pakita ko sa inyo guys, brown nyo naman tabo ni sinyo, naka-tubeless ka mo be, tubeless guma nyo, may sealant sulod. Dapat check nyo gid guys, every 3 months guys, inyo sealant, may meron mo yapon sealant, no? So, ang matabo na guys, may dapat kadala ride nyo, may dala ka musang, ang tawag nila nga bacon ni siya, no? Yung nickname bacon. Mo siya daw puncture strips ni, I don't know yung tawag niya gani sa internet man. So may daw fork siya guys, no? Kita ako ng fork. May daw fork siya, oh. No? Dason, kung tama ka dako sa buho, para siya ni, way nag-seal. Sealant, tawag lang na gani hangin. Ubos kita niya hangin. No? Brown nyo. Sok-sok nyo ng bacon na da. No? Kita kasi niya paano. Nan. Mansura ya guys, oh. No? Muna sa. No? Taon. Nan. Muna siya guys. No? Muna siyang tsura ya guys. Kay matabo sina pakita ko itong buho, no? Kag na personal kita ko itong buho, no? Sok-sok na, no? Sok-sok na to sulod. No, butang diretso nyo halfway, mga halfway in, mga
Sakto lang. Mga mo na vlog guys oh. Nan. Muna sa dason pagka-puwayin nyo dayon ibili na dapat ang bacon sulod kaya mo na siyang ma-seal sa buo na da. No? Butongon nyo niyang pork. Nan. Matabo siya na guys. Mabilin na sa na tabla na nabilin. Nan. Dason na sila. Dason ibutangan nyo din na hangin ng aton niya guma. No? Bumbahan nyo hangin ng guma ni. Dason check up po nyo din kung gagawa po ng silan. Tilawan ta. Tilawan. Bumba-bumba special na yun, no? Okay guys, no? Nabutan ta na aton nga bacon na puno ta ng hangin ng taon ta. So, tapos sagli guys, no? Pag suksok mo sa bacon, mabumbahan mo hangin, no? Tiyugo na pang guma, para ang silant. May igo itong ano na. Nan, pangitaon dito sa bedin sa. Nan, arisa. So muna sa good job na guys, no? Si Mrs. makabike na boss siya lang magkuhan may pod sa iban. Dito ka go together kay 163 ko boss. Bantay Bata 163, no? Te, okay na tong bike mo? Ilang taon ta boss, wala ako kabalo as of now, kaya wala ko nasakyan. Okay Okay na, ne? Okay na na. Kaya ka na, when nagkahon. Yes! Woo! Kibati ka na may gawda, wala na may gawda. Sa clutch. Clutch! Gusto mo na clutch niya, may labti yung clutch na. Mag-shifting okay na? Okay na na. Pang shifting na sang professional. Kerti na. Uy! Smooth. Iloan mo na lang. Bas lang. Matabla oh. Bas lang. Grabe hiko. Na ano na Hindi mo pag-itarag sa kuan, hindi mo pag-tarag sa lutak. Do boss may mat buro-buro may lutak ito. Ate, limpyuan mo ni boss. Boss na limpyuan. Tabla ho. Dugin anay. Apo na yan. Perte. Hey guys, basi gusto ka pa mo mga muna yung video, no? Chika nyo lang dang mga video sa screen, bro. Kita nyo lang mga video sa screen.